sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babay nga taga Davao City. Ang atong tampo nagdasingan nga Mia. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, asa naman yung bayot? Uy, dugay man kayo gawas. Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, dapat ko'y gibuhat among room, uy. Ano magigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom mo. Asa man to, uy? Noon sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan mo pangita diha. Kenneth, Hmm. di na ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadiyot sa, mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, nagbalik dito, day. Nagaguhago lang yung ka. Paniasam ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kagul. Ako rin bahala ni mo. Sagot na ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. O yan na lang ta mamauli na, uy. Oh, nga naman. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ay, naku, sa taon ka, uwe. Pero may manimong kalimtan ang imong payong. Di ba naman utak ka nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Na, magsige naman, magsaot na lang tani nga akong payong para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Way sa payanday. Babus. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa manday? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Debut na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no. Ayaw baga abayot, ha? Kay muro na niya kong aswang tanawon. Ay, sus, dili pa ka na, musamot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibo sa tong amiga. Noon sa ka, uy. Iwan ko kung gitutukan. Gwapa malay kayot. Kung mga arti lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod bagyod nga lalaki ko, di ko bayot. Kunya, makagusto ka kanako. Dili gyud bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Mia. Recorded by X Thunder Gaming. Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso Ay, ko. sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program.
Asa man talingkod ini ron? Diri ka lingkod yot. Ay kubyai ha. Ulagi. Ay kabalakan, yara ko si Munduon. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi na ko makasakay motor ini. Ay kabalaka ba yot? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasanggapong ganak ko. Kaswerte gid ako sa mong BFF, uy. Kinit, dere siya sa. Ay, muha na ko ron. Huy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Istorya-istoryahe lang ang kanang imo mga friends. Balik ko na ganak ko, karon tagtaod, okay? Oh, unsa naman kaniya bayot? Okay na kayo. Ubog ka? Di kayo. Tila dali na, mauli na tao eh. Huwag ganit ko nagpalabig inom. Ikaw mahinunod nagpalabig og inom diha, eh. Okay, tanaw eh. Nangisatan nila, uy. Mauli na ta. Asa yung motor? Parking. Tuwas unahan, uy. Uy, hiniuwan man noon. Yut na kay payong. Wala, uy. Kadiyot. Giupo mo ko na mong jacket. Oh, ipanong ni. Unya, mamasilon na sunahan, unya na tamo pauli kung walay uwan, okay? Wala nag-iuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Katong akong giingon ni mo ba? Sa gani. Katong akong giingon ni mo good. Nga kung straight back ko, imo ba kung sugton? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakas na gugugod. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara rata. Alin na. Mauli na ta. Gabiin na. Hindi may kimayti si Kenneth. Oh. Mapay man iya kimayti. Dili lagi maklaro ang dagway sa babae kay Blurred. Doon sa min ko. Ganun mo naman kung nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayot. Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no sa Kamiya? Straight na gid eh ka. Kaya nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko. Kaya sama ko na tumbayhan ang imong gimayday. Uy, i-check ay mong photos. Dili ba na iparihas akong gimay day? Ako din imong gimayday? Og imo lang gi-blurred? Yes, Mia. Nagpitik sa kog ako, uy. Ug akong gimay day. O, ansay buti pa sa buti mong gibuhat, Kenneth. Ang tinood, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki ni mong tingog. Dugay na ko na himong tinood ka lalaki. Pero nagbabayit-bayit lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth, Akong usbo ng pagpangutana, ha? What if kung... ayaw na ng what if. Dahil ako gusto pa makadungan ni mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na siguro nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw rin ganang akong gipaapot. Tinood? O, laki. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Wa ko
dahom na sa among kasuod ni Kenneth, magkauyab ba ni Amy. Sa pagkakaroon, 2 years na ni Kenneth, healthy ug full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon nga nagpangita pa silang true love, maura gini ako'y kasulti ninyo. Just wait the right time and the right person. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Mia nga taga Davao City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagkulahan. Kaba. Di makatulong sa gabi sa laging laman ng isip ko. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pag